Gipaningkamutan sa kapulisan sa Bohol nga masikop ang usa ka suspek sa pagpanulis sa gasolinahan sa lungsod sa Umay samtang nagtingkagol na ang duha nga unang nasikop og balik dili pa lang dugay. Atol sa press briefing sa Bohol Police Provincial Office kagahapon, gipahibaw ni Provincial Director Colonel Lorenzo Batuan nga nasikop ang duha ka mga suspek pinaagi sa warrant of arrest niadtong June 8 karong tuiga, pasado alas 4 sa hapon unang nasikop ang suspek nga gipailang Lorenzo Pilonia, 54 anyos nga tagalungsod sa Gindulman. Nasikop kini dito sa Barangay Kabantian, Gindulman, pinagi sa arrest warrant kag issue ni Presiding Judge Azucena Macalulot Credo sa RTC Branch 10 sa lungsod sa Talibon. Samtang pagka June 9, sunod nga nasikop ang suspect nga si Jerry Ofamin, 37 anyos nga taga Gindulman. Pasado alas 10 sa buntag sa mong adlaw, nasikop kini dito sa Barangay Buod sa lungsod sa Ubay sa iyang gitaguan. Samtang ang laing suspect nga gipailang si Rogelio Edisa Jr., 27 nga taga Tampilisan, Zamboanga del Norte, padayon karong gipangita kinsa dunay warrant of arrest. Gibutyag ni Batuan nga nagigalayo na sila sa kapulisan dito sa Zamboanga kung asa posibleng mibalik ang suspect nga si Edisa. Kainumduman nga napatay sa suspect nga si Edisa ang gwardya na si Marlowe Amparado, 29, o Samdan Sab ang laing gwardya. Sa dihang gitulis nila ang Sailor Gasoline Station sa San Pascual, Ubay ni atong Abril 17 karong tuiga. Nakuha sa mga suspek ang kapin 300,000 ka pesos nga halin gikan sa nagkadayang branch sa maong gasolinahan sa kalungsuran nga natapok ni atong tungura sa maong dapit. Pagka Abril 19, nasikop ang masuspek dito sa lungsod sa Gindulman. Gipailaom kini sa inquest proceeding sa Provincial Prosecutor's Office apan gibuhian tungod sa technicality sa pagkasikop gumikan kay wa na masud sa warrantless arrest. Sa pagkakaroon, way piyansa nga girekomenda ang korte alang sa kaso nga giatubang sa tulo ka mga suspitsado. Para sa DYRD, kini si Allen Doidora, friend mo forever. DYRD.